Jimmy, kaya ba cancer ron? National Heroes Day ron, uy. Muna di ha. Na, 26, National Heroes Day, tanawan ng kalendar. Bang! Mga tanan, tako ni mo. Kaila ka sa mga national heroes na ta. Ah, oh good. Eh, eskwela man ka. Sure, eh. Amino, lagi ka sa mestra pagka na ta. Eskwela? Ah, kinsa mo ko na? Kinsa lagi? Ang pangkoon, kinsa na mga hero na to? Ha? Kinsa mo na? Kinsa man ka ng mga hero? Hoy, ingon ko national hero. Hindi kay duwa sa ingil. Ang wadyo dahil ka namin, why? Wa ka namin nasa eskwelahan pag-eskwela ni mo eh. May lahan dyo dahil ka, di ka mamina, di kay klase di ay. Kay, mo na, di ka mamina sa klase, sige ra kagduwag ingil. Mo na, sa namin taon ka. Wa ka ilang mga hero, mo na yung mga hero mo.